Ang unang pagbasa naghisgot sa kalainan sa balaod nga sinulat sa tao or sinulat sa bato, sinulat sa papel, o ang balaod nga gisulat sa espiritu. Ang ningon si San Pablo nga si Moises nga nagdala adtong balaod nga sinulat ni nahimong sulaw or suwaw ang iyang naong ning radjet ba ang kabalaan tungod sa iyang pagdala sa balaod nga sinulat nga nagdala man ganito kamatayon matud pang San Pablo. Pero ang sa Espiritu Santo kung boton ahonaon mas suwaw pagyud unta. Pero kung atong pamalandungan nganong makatutok man ta sa tao nga nagsangyaw bahin sa New Testament kaysa tao nga sama atong Moises nga iyang tabunan ng iyang naong tungod kay ang mga tao moingon tabuni imong naong Moises kay suwaw kay tanawon. Pero karon pras nako nagsangyaw ko dire sa may tan-aw niyo ni suwaw akong naong. Wa naman gani mo maningog nangamatay naman gani mo. So wa masuwaw oy. Unsa man dining kasuwaw nga pasabot ni San Pablo. Ang tinuod nga kasuwaw kanang espirituhanon sad. Ang kalag sa taong makasasala dili makaharong sa kamatuoran sa balaod sa espiritu. Sama nang sa una ingon sila ang tao nga nagsakpan nga nanapaw batuon hangtod mamatay. Mao na katong sinuwat, you shall not commit adultery. So ang buhaton sa mga tao sa una maglikay lang yun nga dili masakpan. Basta di lang yun masakpan, okay na. Pranang ayaw pangawat. Ayaw pangawat. Ang mangawat, patyon or putlans kamot. Basta di lang ka masakpan, ayos. Bisan hangtod karon mao man na ang atong balaod kana nga balaod nga sinuwat sama anang balaod sa drugas. O di lang ka masakpan, tago lang yun. Kinahanglan maayo lang yun ang atong pagkadil. Basta di lang masakpan. Nga naman, kay ang balaod manggod, gipatuman sa tao nga limitado ang iyang knowledge, limitado ang iyang presensya. Pero ang Espiritu Santo, kung mauna gani muhimog balaod, ang tanang lugar sa kalibutan iyang makita. Ang tanan nga tinaguan iyang mausisa. So why matago niya? Asa man siya mo kondem nato, dili dihas prisuhan nga kanang rihas, dili kanang pusas, or dili ta pusilon. Pero ang iyang tulisokog diretso ang konsensya. Mao bitaw na nga ang bana kon makasa sa iyang asawa, niya ang asawa wa kasakop, igabot niya sa ila, magsige pa siya halok-halok siyang asawa, good evening mami, good evening B, ang mga bibim na sila inana. Nya kiskis siya, nya gikan day siya siyang kabit. Di kasakop dayon anang asawa. Pero ang bana nga nahibaw nga nagbuhat na siya ana, di na siya mahiluna. Labi nag iyang makita ang iyang asawa kuan kayo, buutan kayo, niya nagtinarong yun, makonsensya siya. Dili siya katutok ba, di siya kaharong sa kamatuoran nga gipresentar diha sa iyang kasing-kasing. The law of
the Spirit of truth, the Spirit of love, the Spirit of purity. Di siya kaharong, ana. Mas suwaw na siya, kay bisag matug siya, niya way katulisok niya, kanunay siyang mag-alindasay, kay makonsensya. Ngilingay mong tupad, ing nawa ka makonsensya karon. Pras na to God, mga buutan kitag naong, sige kitag simba, ako sige jud kog misa, kamo sa diha, ato mga lektor, butang-butang kinag mga brunda diri, kay mga buutan kay naong. Nya, tinuod gyud kaha, nga ang imong huna-huna, wa masudli og dautan. Wa gyud karoy mga biases. Wa roy tao nga inigtan-aw nimo makapanaway dayon ka. Basig na ang imo rang external sign nga ang imong utok kani manggong brunda, kanang ibutang diri nga brunda, nagsimbolo na nga mapaubsanon ka. Nya kay mapaubsanon man masinugtanon. Nya tinuod jud kang masinugtanon ka o masinupakon. Ay na lang tanin niyo. Kusog kayo mo supak-supak. Mao na, ang Espiritu Santo mo'y nahibaw, ana. Munang ningon si San Pablo, nagsunod mi sa Espiritu Santo. O kay ang Espiritu Santo suwaw man kaayo, o niya gasunod man sila, makatutok naman sila, ang mga apostoles superior kaysa mga tao sa kalibutan. Ang pasabot ani, mas lig-on silag baruganan kaysa tao nga nagsunod lang sa balaod nga lumalabay. Kay ang balaod nga gisunod sa mga apostoles, balaod man nga dili matapos. Nindot kaayo nga kita sad magsunod aning maong balaod, samtang tumano nato ang mga balaod dinhis kalibutan. Layo kay tas peligro, sama ng balaod sa traffic, ang traffic light. Iniglingi nimo, wag tuo, nya stop ka, nya wag tuo, mingaw kayo kay alas 2 kadlawon. Unsa man, mulabang ka o mohonong gyud huwaton gid nimong mo green. Pero ikaw ra gyung usa diha, kita kay nimo ang isig kadaplin, ikaw ra gyung usa. Unsa man, mulabang o dili. Kung naa kay balaod sa Espiritu Santo, di jud ka mulabang. Ngano man, gitahod man nimo ang unsay gitudlo, bisan pagway nagtan-aw, bisan pagway peligro, tumano nimo. Dili lang panahon sa naay magtan-aw or namiligro kang madakpan, kung dili tungod kay niila ka sa balyo sa maong balaod, the Spirit of the law, nga para gid na sa kaayuhan. Usahay mura kag nganlag buang, pero imog yung tumanon. Pareha tong driver bus taxi nga nabalita, no, nga naay attache case nga nahibilin sa iyang sakyanan. Nya wa gid niya hilabti, gihatod niya sa estasyonan. Sa dihang gitawag, pila to'y soda to? 300,000. Ana, gihatag nga to. Nya tagaan siya og gamayng pahalipay, wa gid niya dawata kay giplitihan naman kuno siya. Obligasyon niya ang pag-uli unsa may nalimtan sa iyang pasahero. Unsa man tong taxi driver, malangit o maimpierno? Malangit yun to. Ngano man, dili lang tungod kay mahadlok siyang silutan, kung dili nikita siya sa value of honesty, kanabang ayaw hilabti ang dili imo. Muna sa atong tubag sa Salmo, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Nganong balaan siya? Kay bisag wa pay mosilot niya, di gyud siya magpakasala. Kay ang sala kontra gina niya. Muna kita sa donta, labi na gid ang atong mga leaders, muila kita nga ang sala kontra gina nato, og dili ta mubuhat ana
Di lang tungod kay nahadlok tang silutan, kung dili tungod kay di gina siya sugo sa Ginoo. Nakita na ta sa Espiritu Santo. Manindog ta. Kining atong Ebanghelyo, dako kay ni siya og balyo para pagdasig sa mga apostoles. Ngano man, tungod kay ang ilang naagian, ang ilang nasinati, pulos gyud katumanan sa ilang pagsunod sa Ginoo. Ug usa na ni ana kana gyung kalagutan sila, dumtan sila, ug lutoson sila. Kana bitang magbuhat kag maayo, unya dauton ka, kontrahan ka sa mga tao, malipay mo ana dili. Kinsay malipay nga magbuhat kag maayo nya kontrahon ka, dumtan ka, dauton ka, tasan ka mo. Nay usa dito sa Loyong na kontrahan na ninyo siya. Pero mao na style sa kalibutan, mga igsoon. Basta magbuhat kag maayo, ang kalibutan maglagot gyud na. Kanang dali kay maglagot tungod lang kay naay nagbuhat og maayo, mao na sila tinuod nga dautan. Pananglitan, kanang imong silingan nga musulti gyud tinuod, malipay mo ana o maglagot? Nang musulti gyud siya tinuod ba, malipay mo o maglagot? Labi na gyud kung ang iyang gisulti nga tinuod nga nasakpan kaniya, nga nangurakot ka, nga ikaw isip opisyal sa gobyerno, nangurakot ka, nga iyan ang isulti, malipay ka o masuko? Or nakapangabit ka, wa gyud mahibaw imong asawa, niya ang inyong silingan nahibaw, niya iyan ang isulti, unsa man, malipay ka, masuko? O nakapamaka ka, niya iyan ang isulti, kay nahibaw siya sa tinuod, malipay ka, masuko? Hoy, hilo man lagi mo diha. Ang kalibutan, kontra gina niya ang kamatuoran. Kay ang kalibutan giharian gid aning pagpamakak. Gani dagko kay taggasto sa pagpamakak. Kana ding naa diha ron sa atong gobyerno kanang ilang mga transaksyones nga mga bakak nga mo end up og corruption. Billions ang ilang gasto ana aron lang tapinan ang mga bakba sa nasayod sa kamatuoran. Anaaman na sa social media, naaman sa nanugan karon nga gihulga sila, nga kuhaan sa ilang budget, nga sila taktakon, nga sila itsapuira, mo nang napugos, ana, naaman, ato man ang madunggan, ay verify lang sa niya na ninyo. Pero ako sad, naasag ko, dili lang sa social media, naasay daghan nga moduol nako, og musulti pader lisod sad kaayog ako ng tumano ng pagsultis kamatuoran kay makulban man sad Miss Caldero, naago ko'y mga anak sa taon, mana nya unsa man, okay ra na ninyo makulban mo sa Caldero tungod kay mutuman gid mo sa sugo sa Ginoo, okay ra? Nasa uban okay ra nila, nagir uban nga priso na tungod kay gipapriso sa mga authorities nga nagmando nila nga ayaw gyud sultis tinuod, musulti gani ka ayaw pagmahay, wala gipangpriso, ang uban gipangpatay gyud. Pero mao gina ang kalibutan. Mo na nga niingon si Kristo, kung ang kalibutan masuko na gani ninyo, masilag na gani ninyo, hinumdumi nga ako maoy ilang gikasilagan. Kay kung magsunod mo sa kamatuoran, magbuhat mo unsay akong gisugo, ang kalibutan muriak gina. Muriak. Nabi tayo usahay
na imo text nako or mutawag nako, pader unsay imong reaksyon kay ang imong wali ni adto aning adlaw na may daghang ni react, mura mag nasuko, unsa may imong ikatubag? Na moingon dayon ko, di na lang ko mutubag oy, ug moari sila diri sa parokya, mag-istorya lang niya ami. Kay wa man ko magwali dinhi para pag sangyaw sa akong gusto. Ang akong giwali na ningkamot man ko nga makaamgo ta unsay gustos Ginoo. Ana ba? Nya na man gid anay maigo. Paras ninyo gud dinhi ingnon nako nga pamalit gid mog slot. Na man gid dili mo palit og slot. Di magyaw-yaw ginainig lakaw yung kaning paria ba kada wali slot ra gihisgutan. Mana man na. Pero dili nimo tan-awon ang konteksto nganong moingon ko pamalit mog slot. Unsa may konteksto ana? Aron mahimo mong aktibo nga sakop sa simbahan kay kanang maong slot-slot nato sama aning SBF dag ibayad nas kumbinto kay napatay bayronon ang ato sang GHDP ato sa nang itiwas og panghatag atong mga selebrasyon nato sa pista. Pila maroy atong mga slot ang atong kuan SBF dag na apay 2,886 ka slots tag 500 ni nya na kay 500 ya lingi ako na imong tupad na kay 500 na ipalit din na karon ingka ay padir ako man ipapalit og tambal ay na lang napalit ang tambal hay may imong palabihon palit kag slot o palit kag tambal. Ikan ay hukom ana. Basta katong biyuda nga gihisgutan ni Kristo, igpapalit niya pagkaon, katapusan to niyang kwarta para sa iyang anak o para niya. Pero iyang gihug sa kolekta didto sa templo. Wa na siya kwarta, wa na siya mapalit nga pagkaon. Kay tungod, mas priority niya ang paghalad ngadto sa Ginoo kaysa pagpakaon sa iyang lawas nga hinimo ras Ginoo. Na gitaw. Depende na sa atong priority. Nga atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP na apatay 19,567 ka slots tag 100 pesos ra ni per slot. Lain na sang lingi. Na pila ka book 100 ni mo diha. Ba pila ka book 100. Di jud ka kagahin bisag usa lang ana imong ipalit. Basig nahimo kang bakakon, nagsigi kang ingon, wa gyud koy kwarta, uy lisod kay kustanan. Ang biyuda balik gyapon ta. Ang biyuda wa na siya ikapalit, pero iyang gihog ang tanan. Ngano man kay nahibaw man siya na ang iyang gihalaran niadtong tanan nga iyang gisaligan sa pagkabuhi o sa iyang pagkaon anang adlaw mao ang naghimo sa iyang kinabuhi ug tag-iya sa tibuok kalibutan. Murabag kung pangayoon sa Ginoo ang tanan nimong kwarta karon, ihatag ba nimo dili? Tubag. Kung iya bang pangayoon ang tanan nimong kwarta karon, ihatag nimo dili? Kusga. Siyaro, di gid mo motobag. Usbon ako ha, kung pangayoon niya ang imong tanang kwarta karon, imo bang ihatag dili? Kanang siya gid mo mangayo bang Ginoo gid mismo ba? Ihatag dili? Congratulations sa inyong ihatag, pero mura magpinasinghag ang inyong sinultihan. Si Maria, ang mahal nga birhen, dili kwartara ang gipangayo sa Ginoo niya kung dili ang iyag yung anak ihawon ilansang sa cross. Gihatag ba ni Maria o wala? Gihatag. Sige tag debosyon ni Maria. Musunod ba mo ni Maria o dili? Sus og musunod tang tanan, labi na gyud ang atong mga government officials. Wa gyud untay kasamok ang atong nasod ug ang kalibutan. Malinawon kay dili ta mga hangol og kwarta, hangol og dungog, hangol og
mga properties o gahom. Kay kini manggong tanan, iya manis Ginoo, ato lang giangkon-angkon. Mauna nga nagkagubo ta, kay ang dili ato mang angkonon, labi na ginang kwarta, gahom, dungog, o kining atong health, angkon-angkon taani, mukalit rarabang tagkamatay, sige kag pundog, kwarta, minilyon pagani, ang uban binilyon, kay para kunuhay sa imong future, niya karon na lang day kang gabi, kay makras na ng eroplanong imong gisakyan, karong taod-taod. Di ba? Or mabangga na ng imong sakyan nga motor, niya mabuak na ng imong ighumas misa. Niya di ka muhog kolekta, kay para na nimo panihapon, niya karon na lang day kang orasa. Nakuha mo? Ang kapadir ay sag panongo Di man ko manongo kay reality man na magani nagduwa rag tennis, Father Fernando Suarez nagduwag tennis, na magani ni apil og triathlon, nangamatay ra dias ilang giapilan. Na nagduwag basketball, pagliap, tugpa, ditsong collapse, patay sa dayon. Manginana ba? Kamo pa ba? Ako pa ba? Mo'y dili mahitabuan ana. Muna, ang ako lang gihisgutan nga di ta managana pagsunod sa Ginoo. Dili ta mahadlok dumtan sa kalibutan basta nagsunod tas Ginoo. Be happy. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na akong isaad. Isulti ba? Na akong isaad. Din adyo ko masuko. Ina, ako isaan, din adyo ko masuko. Maingon na imong tupad, inaot pa unta. Oy, kanindot anag din aka masuko, kay kon pananglitan, ikaw, ginikanan, tubag-tubagon kas imong anak, moingon din ka, liwat na ko aning Kristo, nagitubag-tubag sa mga tao nga iyang gihigugma. Di ba? Ikaw asawa, tamparuson kas imong bana, ingon ka, liwat na kong Kristo nga gitamparos pod. Di waja pun kay reklamo. Nya ikaw ba na budhian kas imong asawa, nangabit imong asawa, maingon ka, liwat sa kong Kristo gibudhian ni Judas. Wa gyapon ka, di gyapon ka masuko, kay ang kalipay kuno sa usa ka tinun-an nga maka pariha siya sa iyang magtutudlo. Matud pa ni Kristo. Muna sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kanus aman mo singgit sa kasadya ang tibuok yuta nga purti mang daghanang kasakit sa kalibutan. Kung makasabot na ta nga kinidi ay kasakit nato dinhis kalibutan karon bisag diin panagikan, mauna ang atong pagpakighiusa sa makaluwas nga kasakit ni Hesus nga may resulta nining kalipay sa pagkabanhaw. Kana bang makakonekta sa atong kasakit ngadto ni Hesus, ngadto iyang gitawag og makaluwas nga pag-antos og kamatayon. Wala na gid unta tay dagko kayong problema kung naalang taani. Wala na unta ng depression, wala na ng stress, wala na ng hikog-hikog diha. Wala na sa ng abortion. Kanang abortion, kanang sige gamit ang mga pills, palaygit pa, pabasiktomi pa yun, mga bunga manas kahadlok, bunga mana sa paglikay sa kasakit. Wala na sa unta ng divorce. Kanang divorce, nakaron siging pa-approve ang divorce, mawaasan na siya. Nga naman, bunga mangyapunas kahadlok, kay nalimot naman nga ang kasakit di ay dihas kaminyoon, maunay atong pagpakighiusa ni Kristo kinsa maogyod ang tinuod nga tag-iya sa tanan, og mausay mudawat nato didto sa langit. Kana bang makasinggit kas kalipay kung ikaw mag-antos na. Ngano man tungod kay nakarelate na ko ngadto sa Ginoo sa iyang pag-antos. Muna'y gibati sa mga santos, labi na ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, ug uban pang mga santos, labi na sa mga martyrs.
Di aptay kausa nga perti na kong hilak kay gitagaan ko penalty sa akong gitrabahuan. Nya adto pag yung panahon na mao pag pagka-paralyze na daan akong papa na paralyze pagid akong maguwang nagkinahanglan unta kog kwarta gi sanksyon naman hinoon ko gitagaan man kog punishment nga di na ko kadawat og increase, di na ko kadawat ana mga cash incentives tungod sa dunay panghitabo dito sa opisina nga na connected ang akong posisyon. Perti na kong hilak. Ingon ko, Ginoo, karon nga nang hinahanglan na hinoon ko dugang untang budget tungod kay na punan ang akong paralyzed, imo naman hinoong giparalyzed ang akong financial capacity. Sige kong hilak. Wa man ta ko magbinuang nimo, wa na ko tukha nga akong uyab, gaamping ko purity, gaamping ko pagsigig simba na ang akong naong sa simbahan sa Badog Domingo, choir, Legion of Mary, hago kayo. Nganong nahagbog na manoong ko ani? Yang tubag ragid sa akong hunahuna sa Espiritu Santo, mauna ni ang imong pag-apil sa akong makaluwas nga kasakit sa krus. Nya pagpiyong nako sa kong mata dito sa Adoration Chapel sa Santo Rosario, akong nakita ang buhi nga Ginoo nga naglitad-litad sa kasakit diha sa krus nya, nangahog pag yung iyang dugo naabot sa akong naong, init-init gud sa akong paminaw, ngari ang iyang dugo nisamot kog hilak og niingon ko, Ginoo salamat in taon kay mas grabe maning imo kaysa ako. Nya malipayo na kay kong ni-report sa akong opisina, nagsige na kong kanta-kanta og give thanks. Di ba? Nya uwa na gani ko'y kwarta, kanta lagya po give thanks. Ana, patay des papa. Ana. Di give thanks. Di ba? Ana ra na ay. Sisingin na ninyo. Di ba malipayon kay mo basta makakunik ka ngadto sa kasakit ni Kristo nga nakaluwas nato. Ang unang pagbasa naghisgot sa kalainan sa balaod nga sinulat sa tao or sinulat sa bato, sinulat sa papel, o ang balaod nga gisulat sa Espiritu. Ang ningon si San Pablo nga si Moises nga nagdala atong balaod nga sinulat ni nahimong sulaw or suwaw ang iyang naong ning radjet ba ang kabalaan tungod sa iyang pagdala sa balaod nga sinulat nga nagdala man ganito kamatayon matud pang San Pablo. Pero ang sa Espiritu Santo kung boto na hunaon mas suwaw pagyud unta. Pero kung atong pamalandungan nganong makatutok man ta sa tao nga nagsangyaw bahin sa New Testament kaysa tao nga sama atong Moises nga iyang tabuna ng iyang naong tungod kay ang mga tao moingon tabuni imong naong Moises kay suwaw kay tanawon. Pero karon pras nako nagsangyaw ko dire sa may tanaw niyo ni suwaw akong naong. Wa naman gani mo maningog nangamatay naman gani mo. So wa masuwaw oy. Unsa man dining kasuwaw nga pasabot ni San Pablo. Ang tinuod nga kasuwaw kanang espirituhanon sad ang kalag sa taong makasasala dili makaharong sa kamatuoran sa balaod sa espiritu. Sama nang sa una ingon sila ang tao nga nagsakpan nga nanapaw batuon hangtod mamatay. Mao na katong sinuwat, you shall not commit
adultery. So ang buhaton sa mga tao sa una, maglikay lang yun nga dili masakpan. Basta di lang yun masakpan, okay na. Para nang ayaw pangawat. Ayaw pangawat. Ang mangawat, patyon or putlans kamot. Basta di lang ka masakpan, ayos. Bisan hangtod karon mao man na ang atong balaod kana nga balaod nga sinuwat sa maanang balaod sa drugas. O di lang ka masakpan, tago lang yun. Kinahanglan maayo lang yun ang atong pagkadil. Basta di lang masakpan. Nga naman, kay ang balaod manggod, gipatuman sa tao nga limitado ang iyang knowledge, limitado ang iyang presensya. Pero ang Espiritu Santo, kung mauna gani muhimog balaod, ang tanang lugar sa kalibutan iyang makita. Ang tanan nga tinaguan iyang mausisa. So why matago niya? Asa man siya mo condemn nato, dili dihas presuhan nga kanang rihas, dili kanang pusas, or dili ta pusilon. Pero ang iyang tulisokog diretso ang konsensya. Mao bitaw na nga ang bana kon makasa sa iyang asawa, niya ang asawa wa kasakop, igabot niya sa ila, magsige pa siya halok-halok siyang asawa, good evening mami, good evening B, ang mga bibim na sila niya kiskis siya, niya gikan day siya siyang kabit, di kasakop dayon anang asawa. Pero ang bana nga nahibaw nga nagbuhat na siya di na siya mahiluna. Labi nag iyang makita ang iyang asawa kuan kayo, buutan kayo, niya nagtinarong yun, makonsensya siya. Dili siya katutok ba, di siya kaharong sa kamatuuran nga gipresentar diha sa iyang kasing-kasing. The law of the spirit of truth, the spirit of love, the spirit of purity. Di siya kaharong mas suwaw na siya kay bisag matug siya nya way gatulisok niya, kanunay siyang mag-alindasay kay makonsensya. Ngilingay mong tupad ing nawa ka makonsensya karon. Pras natugod mga buutan kitag naong, sige kitag simba, ako sige jud kog misa. Kamo sa diha ato mga lektor butang-butang kinag mga brunda diri kay mga buutan kay ignaw nya tinuod gyud kaha nga ang imong hunahuna wa masudli og dautan, wa gyud karoy mga biases, wa roy tao nga inigtan-aw nimo makapanaway dayon ka. Basig na ang imo rang external sign nga ang imong utok kani manggong brunda kanang ibutang diri nga brunda nagsimbolo na nga mapaubsanon ka nya kay mapaubsanon man masinugtanon. Nya tinuod jud kang masinugtanon ka o masinupakon. Oy, ay na lang tanin niyo. Kusog kay mo supak-supak. Mao na ang Espiritu Santo mo'y nahibaw, Munang ningon si San Pablo, nagsunod mi sa Espiritu Santo. O kay ang Espiritu Santo suwaw man kaayo, unya gasunod man sila, makatutok naman sila, ang mga apostoles superior kaysa mga tao sa kalibutan. Ang pasabot ani, mas lig-on silag baruganan kaysa tao nga nagsunod lang sa balaod nga lumalabay. Kay ang balaod nga gisunod sa mga apostoles, balaod man nga dili matapos. Nindot kaayo nga kita sad magsunod aning maong balaod, samtang tumano nato ang mga balaod dinhis kalibutan. Layo kay tas peligro sama nang balaod sa traffic.
ang traffic light. Iniglingi nimo wag tuo, nya stop ka, nya wag tuo, mingaw kayo kay alas 2 kadlawon. Unsa man, mulabang ka o mohonong gyud huwaton gyud nimong mo green. Pero ikaw ra gyung usa diha, kita kay nimo ang isig kadaplin, ikaw ra gyung usa. Unsa man, mulabang o dili. Kung naa kay balaod sa Espiritu Santo, di jud ka mulabang. Ngano man, gitahod man nimo ang unsay gitudlo, bisan pagway nagtan-aw, bisan pagway peligro, tumano nimo. Dili lang panahon sa naay magtan-aw or namiligro kang madakpan, kung dili tungod kay niila ka sa balyo sa maong balaod, the spirit of the law, nga para gid na sa kayuhan. Usahay mura kag nganlag buang, pero imo gyung tumanon. Pareha tong driver bus taxi nga nabalita, no, nga naay attache case nga nahibilin sa iyang sakyanan nya, wa gid niya hilabti, gihatod niya sa estasyonan. Sa dihang gitawag, pila toy soda to, 300,000 ana. Gihatag ngadto nya, tagaan siya og gamayng pahalipay. Wa gid niya dawata kay giplitihan naman kuno siya. Obligasyon niya ang pag-uli unsa may nalimtan sa iyang pasahero. Unsa man tong taxi driver, malangit o maimpierno? Malangit gyud to. Ngano man, dili lang tungod kay mahadlok siyang silutan, kung dili nikita siya sa value of honesty, kanabang ayaw hilabti ang dili imo. Muna sa atong tubag sa Salmo, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Nganong balaan siya? Kay bisag wa pay mosilot niya, di gyud siya magpakasala. Kay ang sala kontra gina niya. Muna kita sa donta, labi na gid ang atong mga leaders, muila kita nga ang sala kontra gina nato, og dili ta mubuhat ana. Di lang tungod kay nahadlok tang silutan, kung dili tungod kay di gina siya sugo sa Ginoo. Nakit-a na ta sa Espiritu Santo.